Marvin. Marvin. Nanguha kami ng talbos ng kamuti. Kamuti!
Wa mo pagkaon ay magsulod ra sa kanha. Chocolate, ani po chocolate yang kuha. Nasang briyay. Briyay sa ulo, basta. Tama, may pagkitag. Kumambot na na. Ala. Ha, unsa man na? Dili man nilabot ra, dili magsulod ra. Awan. Redoy, unsa man na? Ang ipo. Mamaliw sa tita ha. Regards ko mama ni Marik ha. Kaila siya na po. Hindi na ngalan ni Ate Joan. Juan. Oo. Nalapod na sa ako, mama. O kaila ko. Hindi na ngalan. Hello, good morning po. Hello, good morning. Nanguha ako ng kamote. Sa aking kapatid. Kaldero. Magluto ka? Ha? Luto? Maglungag ko kamote. Ngita ko kaldero. Mahiram na lang ko.
Diri ko sa kuan, abuhan. Three day. Dira lang ko sa abuhan kay magkuan ko. Okay na po. Masih. Wala din bibi dire. Ay, hiramon ko ning kaldero ya. Balik na ako ron. Wala sila yung kaldero. Ito lang ko magluto kay ngit-ngit man dito ako sa gawas. Muti, gamay. Gamay kay uno mga salin sila ga. Oh. Ah, tama na. Kanilang kay mahugaw. Kanira, kira ni. Hi. Hi. Aka. Ha? Hi ba? Aka ba? Magluto ko. Sila si Mana, matawagan siya. Wala man siya nag-aasta sa balay, nagpasa.